Latong ka na ito si Brad. Si Brother Rune. Tagal mo, brada. Picturean ka? Picturean ka? Napicturean ka? Wala ko kumantay. Photographer ya? Pusing ka na. Tala, kaya uwan na. Pasilong ka dito.
Brad, inanaan daw ako nga, Brad. Ano ba? Luyo ba? Inanaan ko ba? Kasi kayo, oy? Kayak bawa motor, no? Oh? Mana Balwarte, mana kan? Asik house. Wana, maadto ko dito ha. Kay ato ang putlan ng akong gan. Kinahan ko magtanaw si mo gyud, gamay kay pag sampot. Gamay ra kay mo bili no, marat sa kay gamot man kasan. Kana ako sa una para sana sa ino ang kasan nagduha oy. Nara. Mga kuan kanang tribo magenta ba? Kadubang niyo nga puro inana. Puro may pink. Oo. Lahan ko. Yes. Iko ko na nang. Sa chuya niyo. Sa motor. Honda ay Honda. Honda na naman katong sarahan. Pero classic o di day. Motor Euro day Euro. Isa na Rosel kana. Dili ka to may Rose oh. For registration. Rosel no, nagkalindot pud ba? Basta asa na. Wa lang kay hawirahan na Ah, Rose. Ah, hindi ay kuan ay Roser day. Katong yung kita katong puti nga kuan. Katong puti ba nga GSR ba? Kusog ka ito dre mo sako. Nagamayag ligid oh. Mas slide ba? Ah, basa. Ah, uy. Oop. Ha? Gimingaw na sad kog saba oy. Ha? Gimingaw na sad kog saba nga tingaw. Magsop man mi sa kong maguwang. Ay, kama di ya? Dili. Kanang SSX gihapon ang kaswap nako si kuan Kinzo. Unya ako maguwang ganahan sa check inani unya giyang tambutso kay Yoshimura man to. Magswap ming duha. Swap na pud mi. Ani. Dealer ta kay digital? Order pa ta to.
Digital na. Ulakan ba? Ah, okay kayo. So, ako na sa diktaw. Mudritso, ang pula niya ba? Mudritso lagi no? Ah, Kana na lang mo isitat. Pag mo igasta sa imong gana na lang. ay. Ako na imong baylo mo kanang sitiya sa kuan, dili ko baylo kay finance na kon. Biyon ko. Ano mo baylo ko? Alisa. Sikay ko. Tulo ka kaon ba? Tulo ka sa tulo ka photographer, siya ro gulay usa. Tanahon, ako makita na sa Facebook, isend ra nimo.